Ay sus, ano mo sige glalis dara kay mga tuna ta. Tara. Tara, Jong, dili ko sa likod, wala transit. Sa man mo di man ni mabre. Ako abo diri mo, di mabre. Nayate, may pagbaktas lang ko ani. Eh, kapait ang karsadaha oy, mingaw magayo, wa may pasahero. Kaniya ra ko ginulat diri ba, wa ginangagi. Mapasmo na lang ko ani. Eh, saong ko man eh para maka-income na ko ani. Ay kini timing na isa. Oh, mako mako sir, mako. Oy, masero na, boss. Buti sa mo nagkailam ko ani. Oh, ale ale ale. Uy. Kuya. Ikaw man na. Uy, Gimo. Lahi lagi mong ipamasiruan ron. Murag ding improve na ka ba? Oh, ngani gyud niya, nagi ka bag-uhan ang tao. Yatis kaya wag kabaguhan is Gimo oy. Sige ko be. Ay, unya na lang niya kay paabot sa tag isa ka pasahero ba kay murag alanganin man. Aw, tama pa bitaw no kay daghan-daghan mek masigo. Sige, paabot-abot lang ta kadali ya. Abot ra lagi ni ron. Oy, Gimo, sa mga itirala na sa kinabuhi ron. Ah, wala lagi masahero ra gyapon. Nya ikaw. Aw, wala na ko nang pamasero, Gimo, kay nabuntis akong lima kasawa. Ah, grabe kuya no, wag gyud ka nagbago ba? Kusog lang gyapon ka mo kiyod ba? Mao lagi, nagproblema na puguro kay nanapoy duha ra paabot. Hiwa daw gidugo. Ah, grabe naman po na imuha kuya. Panghatag ko ng uban kay ako ani, ugap ako sa basakan ani. Aw, ligo-ligo pud Gimo or mabasa ka. Ah, useless ra man gyapon ang ligo-ligo ya. Wa man gyapon mo simbot sa tuwa. Aw, isa po lagi mo, kalas po kay kag sabon, dali kay mahilis. Alangan sige ra man tag kaabugan kay wa pa man ni nasimento atong dalan. Aw, bitaw pod. Uy, kinigi mo basig musakay niyo. Uy, si Pidjong man eh. Jong, mo ka pantukan? Tara. Uy, Gimo. Wa pa ko nagsulti ba, kabalo na ka. Ay alangan permente biya ko nimo sabay-sabayon atog pantukan. Di kabalo na gyud ko kung asa imong padulngan. Uy, Gimo, nakauyab ba na si Pidjong? Oh, nakauyab na pero taga pantukan. Ah, pantukan. Malasas babae oy. Unsa ingon mo yam? Malas? Lay, swerte. Ay sus, ano mo sige glalis dara kay mga tuna ta. Tara. Tara, Jong, dili ko sa likod, wala transit. Sa man mo di man ni mabre. Ako abo diri mo di mabre. Unsa man mong duha dira nga dira ra ta manakay? Nayate, may pagbaktas lang ko ani. Oh, mabakas ka, Jong, ba ng pantukan? O Gimo, awi, or improve ka. Ni-improve gani. Sa una dako pa, pero karon gamay na. Sus, mo na yung kauyab, kay balingag mo na ka.